Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Makaigsunan ko na ni Kristo na ining santos nga misa uban sa atong tatag sa kamakatuyuan. Ilakip usab nato sa atong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong mga kaigsunan, labi na kanila nga nagpaampo kanato o kanila nga nanginanglan kaayo sa atong mga pag-ampo. O karon may mo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, may lakas sala kami kanimo. Pakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kita ang imong kaluoy ug luwasan kami, kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang tig-iwag sa tanang nasod. Pagatamtama ang imong katawhan sa kanunayng kalinaw. Padanaga ka namo kadtong masiga nga kahayag nga imong gibanwag sa kasing-kasing sa among mga katigulangan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ginoo ang tanang nasod sa iyo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghinigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kung maghinigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugmang. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug ania kanato ang Dios, kay gihatag man niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa Amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga nahigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron unya sa adlaw sa paghukom mahingpit ang atong pagsalig, kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama man sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugmang. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa, kung mahadlok gihapon ang tao,
wala pa mahingpit ang iyang gugma, kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarses ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halad. Ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kung magsangpit siya, ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ang tanang nasod sa yuta, magsimba Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya gipasakay dayon ni Jesus ang iyang matinunan sa sakayan ug gipauna ngadto sa Betsaida nga didto sa tabok sa lanaw. Gipapauli usab niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit siya mga tinunan, mitunga siya sa bungtod aron pagampo. Sa pagkasumsum gayud, ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw, ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinunan nga naglisod sa ilang paggaod, kay sungsungon man ang hangin. Sa pagkakadlaw na, giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila, apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-una sila nga kadto usa ka multo, busa misyagit sila tungod sa kahadlok. Apan mingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamog kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan, uban kanila, ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinunan, ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan, ang ilang una-una, wala makatugkad ni adto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Mao kini ang mga pulong pasalig sa Dios ngadto siya mga tinunan
taliwala sa ilahang kahadlok tungod sa dagkong mga bawod ug sa kusog nga hangin sa ilahang nga paglawig sa lanaw. Mingon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Makaigsunan ko da ni Kristo, matag usa kanato nakagiusab og mga unos sa kinabuhi. Doon ay mga pag-antos, mga kabalaka, walay kasiguruan, mga kahangawa, ug uban pa, mga bagyo ug unos nga miabot sa tong kinabuhi. Nga sa makadagang higayon, naghari ang kahadlok. Daghang mga higayon, tungod sa walay kasiguruan, nagbunga sa kahadlok. Kung dunay mga taong miingon, matapos ng kalibutan, mungit-ngit na ug wa nay adlaw nga budanag, daghan kaayong mga tao maratol, mahadlok. Umausap kini ang nasinati sa mga tinunan ni Jesus, taliwala silang paglawig, nakasugat sila ug kusog nga hangin, dagko nga mga bawod. Nagbunga usab kini kanila ug kahadlok. Apan si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Makaigsunan ko na ni Kristo, atong makita diya sa itong Ebanghelyo nga ang kasinatian sa mga tinunan, kalibutanon sama kanato. Ano na yung mga higayon, bisan pa man sa atong pagkamaampuon, bisan pa man sa ato ang pagkahinimbahon, bisan pa man sa atong kanunay nga pagnobena, pagrosaryo, apan kung dunay mga unos nga moabot sa kinabuhi, aduna gay pagbati sa kahadlok, kahangawa. Apan sayod kita, nga taliwala nini mga unos ug bagyo nga mubot sa itong kinabuhi, dili kita talikdan sa Dios. Kanunay siyang nagauban kanato. Matud pa, ang Dios makighimamat kanato taliwala sa mga unos nga atong masinati sa kinabuhi. He doesn't wait to calm the seas before coming to us. Bisan pa man taliwala sa itong mga pag-antos, taliwala sa itong mga problema, makighimamat siya kanato. Ang ato lamang mao ang atong pag-abli sa atong kasing-kasing. Sama sa nitabo diya sa mga tinunan, gitugutan nila nga si Jesus musakay sa ilang sakayan. Ug sa diha nga si Jesus misakay sa sakayan, milurang ang hangin ug ang bawd, mibanos ang kalinaw. Umausap ka na sa atong kinabuhi, sa atong mga pag-antos, sa atong mga problema, sa mga unos o bagyo sa atong kinabuhi, tuguti nga maabli ang imong kasing-kasing, pasudla sa Jesus, pasakya ang Dios. Ang kaguliyang mga pag-antos o problema, mawagtang mubanos ang kalinaw. Matud pa diha sa ato ang unang pagbasa, diha sa basahon ni San Juan nga nagkanayon, ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kun mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang iyang gugma, kay ang kahadlok may kalabutan sa silot. Gipahimangnuan kita nga maghari ang paghigugma diha sa tong kasing-kasing, dili ang kahadlok. Love drives out fear. Ang gugma mupalayas sa kahadlok. Kung ang gugma mo'y maghari sa kasing-kasing sa tao, walay luna ang kahadlok
diha siyang kinabuhi. The more we live in God's love, walay kahadlok nga makagapos sa tao, diha siyang kinabuhi. Busa makaigsunan ko da ni Kristo, kunon sa may mga unos ug bagyo nga imong giatubang karon, kunon sa may mga pag-antos mga problema nga imong gipas-an karon, salig sa Dios, ayaw kahadlok. Matod pa niya sa to ebanghelyo, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Tugutan lamang nato nga pasakyo nato ang Dios, pasudlo nato ang Dios diha sa tong kinabuhi. Ug ang mga bagyo, unos, mga problema, mga pag-antos, mulurang. Mubanos ang kalinaw, mubanos ang kalipay, luyo sa kahagipot sa tong kinabuhi, luyo sa tong mga pag-antos. Busa makaigsunan ko na ni Kristo, sa kanunay, let us invite God nga musakay sa ato ang mga sakayan o mao kana ang atong kasing-kasing o atong isandig kaniya ang atong pagsalig o pagtuo ng iyang presensya magdala og kalinaw diha sa ato ang kinabuhi sa atong kasing-kasing. Tugutan nato ang Dios musulod sa atong kinabuhi ug muuban kanato. Ang kasinatian sa matinunan sa diha nga misakay sa Jesus sa sakayan, milurang ang hangin ug ang balod, bibanos ang kalinaw. Busa mausap kini may tabo sa atong kinabuhi. Kung atong pasudlon ang Dios sa atong kasing-kasing, bubanos ang langit nun nga kalinaw, Dios nun nga paghigugma. Manindog palihog. Mga pag-ampo sa katawhan. Langit nung amahan, sayod kami nga ang bisan unsay among pangayuon sa imong ngalan. Pangayuon nato sa ato langit nung amahan, nga ligunon niya ang atong pagtuog, tabangan kita, aron mabuntog nato ang atong mga kahadlok. Moingon kita, amahan, ikaw ang among kusog. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mupakitag halawom nga pagtuo sa Dios atong amahan nga magnagiya sa mga nahitabo sa kalibutan, magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga mutubo kita diha sa atong pagtuo, sa ingon magmasaligon kita sa unsay atong gilauman ug makapaniguro sa mga butang nga dili nato makita, magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga kadtong nahisalaag sa kinabuhi, luwas nga makatultol sa pagpauli, magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang Ginoo motanyag og kaayuhan ngadto sa mga masakiton ug maglig-on ni adtong nawad-an na sa paglaom, magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Amahan, Mag-ampo ikaw. kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam hangtod sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios, nga kanunay nilang gipangandoy, magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Langit nun namong amahan, sayod kami nga ang bisan unsay among pangayuon sa imong ngalan, imo gayud nga itugot. Himo ang among mga dalunggan kanunay abli sa pagpamati sa imong mga pulong. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kini makapahimuot kanimo
Mga igsuon, pagampo kamo aron nagakog inyong sakripisyo, dawaton na sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton utad sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alang sa pagay ug paghimayan sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santo sa simbahan. O Dios nga ikaw tagmugna sa matuod nga debosyon sa panagdait. Nangamuyo kami nga imong itugot nga ang among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi nining misteryo. Ug daniha kami sa dugang nga pagpanginigiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ubatan. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan, ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo sa kagahungan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usahana, usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos nining maagasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, magdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaong mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang Nagahungang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, lagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagdigsuonay. Peace be with you. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayaw ako.
magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog, tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, o tabangi kami sa pagpaningkamot, sa pagdangat sa kinabuhing walay katapusan, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Agi usab pagpangandam nato sa ato ang pagsaulog sa kapistahan sa Batang Hesus kang Senyor Santo Niño dinhi sa ato ang parokya sa katedral. Aduna usab kitay pagahimuon nga misa novena alang sa Batang Hesus kang Senyor Santo Niño matag alas 8 sa gabi sugod karong pitsa 9 sa Enero. Usbon ko matag alas 8 sa gabi sugod karong Enero 9. Doon na kitay misa novena pahinungod sa tuang pagpangandam sa pistahan sa balaang bata kang Senyor Santo Niño. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Ginahalad ng Santos nga misa, dadan yung gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.